Mama! Ah, Napanandit akong ditirep. awanin na, imbulang ko dirabi, ada red tide na. Abay, imbalang mo kat mayat pay dayjay. Ada nga red tide na. Una ang uray lima aldaw mayat manayin. Masano ko ma? Kano nang ko ni Papa dirabi kung nanaking ka. Bakit ka nagmantatahong mo? Kagkunang ka, red tide lakay. Urayan ta pay lima aldaw. Anak ka ng po. Mama! Ah, Nanggag ko nga inong tam ni Papa dirabi gabutan na gusarte pagpatangkan nga rubas. nangag mo man di jayan. Wen mama, apay mat. Madingor di jay tada side effect na. Niluluko, adaya mo side effect na. Sangot effect na dayjay mama. Alangan mo't nati bakrang tito mangkay. Anak ka ng po. Adakon ma, ni, apay nga kasta tirupang mama. Napagkusin na lang at dataninang mo. Kasi nung makatawin nga, order ka niya ako di pagpapintas, di pa'y pulos nagbayad. Ni, kaasimot ni Ninang. Abay ko ma! Kit makatawon gaya man nga, order di pagpapintas king ka mama. Di mat pa'y pimintas. Saan ka na siren. Kung ka na. Alaem, dati na telang hindi. Basko. Paspasan, baka makita ni mamang ko. Regalo king ka dayta. Kung ka na. Ah, Kaya't mo ka din baling na ganggang ko. ganggang nga. Siyak ti gonggong, sikat ti ganggang ko. Ayat mo data. Talaga? Yung ganggang kaibigan lang ah. Amot nga ron. Ganggang kaibigan mo lagayan. Kaya ate. Ada kaming mama. Ikaw baro, hello pare. Ay, Mare. Thank you. Ninong, inaumianak ti Duarabi Jabalayo. Win Barok. Aywin gayam Ninong. Bicolana gayam ni Ninang. Han, abay. Ay, tiamok no Bicolana. Nang ko nga nanganti sili, duwa nga rabi ngagsaruno. Nakasilip? Wen mama, nangig ko. Kung ni Ninong, may kan bagat ta ka na mo. Kung naman ni Ninang, anya man ti ka na ko, dataman silin. Mama! Ah, Ade baga ay makaguungit ah. ano di jay? Nakitak ni Papa nga dakadwa na nga nalok mega babae remordat motel. Anya oras? Basta ti aldaw mama. Anya kulay bado na? Kulay pink nga dress nga nagayad. Ne, deta mama ti bado ti nalok mega babae. Lugo kakit mo siya di jay? Ay sika. Ano ni ano nga rami dito di motel. Tagtawag ako mga dungdungdong. Kita na kami mo lanta. Gonggong, timawag ni Mr. Kinyak, bagsak ka kano timat? Nagbandimot di pasungbat na ngamin mama. Apa niya ipasumbat na? Kibaga na kanyak no kanoy kanak ti limang nga linapet, limang nga baduya, limang nga busi, limang nga patupat. Bakit ano sumbat mo? Di na magkulaan mo no ng taktakawan na dagijay nga atang. Apay ka lang manok ko. Api naganpir ni Miss Rami mama. Abay, Di ba dati Inglesero nga bakna nga classmate ko? bakit? Kat agbudo-budo isuna, kuna ni Miss Rami kat allergies ka no dayjay. O, tapos? Kat edi siya tinagbudo-budo kat ginadil ko na.